Hello guys, hello sa atong mga viewers diha. Laing adlaw na sad, laing adlaw sa atong vlog karon. Na kung diin mongadto ta og carbon public market unya sa mga taga Cebu diha, no? Familiar na kayo ni ninyo ang carbon public market guys. Usa ni sa mga dakong palitanan og mga sudan, no? So mao ni guys, gikan na ta didto. Nakapalitag ang paliya unya money, no? Daghang kay tag napalit guys, na ay pakwan nga atong napalit didto. Usa gid ka buok atong gipalit guys para sulit kay ang atong pagkaon. Unya na ay sibuyas, no, panglama sa atong utang Bisaya diha. Nya sa mga sa mga hilig dihag utang Bisaya, na shout out sa inyo. Nya naapoy grapes diri guys, no, nakapalit sa tag usa ka kilo nga grapes. Unya naasay kamunggay nga pangsagol sa atong utang Bisaya. So okay kay ni siya, fights kay ni guys. Unya naapod parisan pagid natog alugbati. Stang lamia ni ay okra. Unya nakapalit sa tagamay prutas na ay mangustin, na ay upo, na ay talong. Na kanang nakita ninyo guys, mauna ang taong. Unya naa say kuryoso diri, hastang dako hapit mo usa ka kilo ang usa ka buo kuryoso. Na mao ni siya gitawag guys og upo, no, diri sa kaning sa Bisaya guys. So mao ni ang atong napalitanan guys. Sari-sari ra gid kay ni atong gisulit ang atong pagngadto sa carbon kay panagsarbi ta kasuroy unya hastang layo unya gamay atong paliton, lugi kayo tas pamasahe, di ba? Mo na nga sulit-sulit nagigay ta mopalit og mga ta carbon. Nya shout out sa inyong tanan diha, daghang salamat.